Kung asawa, bagong ligo. Bagong ligo kung asawa, nanglaba. Nag-video na. Bagong ligo, gatod-tuad. Bagong ligo yan. Bagong ligo dyan. Wawawi pa. Wawe pa. Wawawi. Wawe pa. Nangumpay pa kandeng. Wala. Salam din ang kubaya. Well. Humanak video. Video kan. Kung misis nung nilhig. Bago pang ligo, Nimaw shampoo, Nimaw yung shampoo. Mana? Humana? Nimong shampoo. Sihat. Paningot mo sa Gerald. Yang lebih palo. Dia po si Iskoy, nadoon na si Iskoy. Koy. Tahan. Yo, ay buta kay. Ito. Suong na yun. Tinaan pa. Ay buta pa. Dito, dito. Imo. Oh, di ka may mag-jumping para ka chok, umaambak ka. Di kasiyat si Gerald. Napay salang kay, di layo bito na. Dito, imo.
Oh, bugtong. Ay, itsa, bungon yun. Ay, gahulat siya maambak. Hala, oh. Itsa ay. Tsaka video lah. Sundi ang video.